Ipa-eskwela gani mo. Aron nga ang kalisod nga among naagian, dili na ninyo maagian. Kaya karon, nausa na po ning mga grado, nganong mapuros man ni mga hasa? Nag-usa man ni kasi eskwelahan, ha? Nganong ingon na imong card o colorful kayo imong card? Mao mo gulay design ana, Nay. Design sini kalimutaw. Mao na ang resulta kay siguro kung madiscuss inyong maestra, dili ka maminaw, magsiga lang imong O mata. magsiga gid, Nay, kay di man pwede mo piyong dito so. O mao na di ka na master sa pagtubag-tubag, kamo ka din mo tubag-tubag sa kuha. Di man gud akong oral recitation ni Nay. Oral recitation sa imong mata. Oral recitation nga way pulos. Sige, tubag-tubag pa ron. Kay pakita kang gituos kung tago na imong sistema. Sus, Ginoo. Kaano ko sa akong gipakaon sa inyo, akong gipabangon sa inyo, ha? Napay imo ay, ikaw dako kay kagkaon, nya dili ka musugo diri sa balay, ha? Dako nga ni imong lawas ni murag wa kay kay. Mailang ka sa kaano ko sa akong sakripisyo ninyo. Di ko mo huna-huna. Sige, ano mo pagtarong pag-eskwela? Usa man yung kaugmaan na di mo tarong pag-eskwela. Pagkapoy ninyo inyong sistema, ay, di ko malipay magtanawan ninyong card. Sige, tag binalakbol mo. Abi kayo, kabato mo ba yung kaubaon? Sige, may na lang. Sige, o binalakbol mo. O, pag-abot sa panahon nala, sige. Pagunahon ta mo. Parehahon ta mo. Sabay, gusto na ninyo? Ikaw, gusto na ninyo? Ang imong grado nga, dili di ko nalipay nimong grado kay tumupuros ni Hatsa. Wa, gid ninyo muna una akong unsa kalisod imong pa-eskwela. Isip kaya mong giagian mo pa-eskwela mo. Ya karon unsa man ni mo ni ipakita sa kuha? Kami gani sa una gusto na mong eskwela. Karon gipa-eskwela mo, pabawnan pa mo, dili mo magtarong eskwela. Naghalhal lang ni imong naong. Sige. Ayaw pagtarong eskwela, unsa may gusto ninyo? Maguna na lang. Ha? Gusto ninyo maguna na lang ka? Kauban na yung magwaw mga mamot. Paguna na lang ka, pag-arya na lang. Kuha ninyo muna una ah. Grabe kalisod ang panahon karon sa uwi kay eskwelahan. Hindi ka matarong eskwela, usa may trabaho mo dawas imo ha. Ipa-eskwela gani mo. Aron nga ang kalisod nga among naagian, dili na ninyo maagian. Kaya karon ko na hindi.